Nasayod ka ba nga adunay tanom sa kalibutan nga nagkantidad og 1 ka milyon ka pesos? Talagsaon ra kini o giingon nga dinhi lang makita sa Pilipinas. Kung unsa kini, atong sutaon. Niadto lang buwan sa Hunyo, nagtigom ang tanang horticulturist sa tibuok nasod alang sa gipahigayon nga cactus, succulent ug bromeliad festival. Atol sa aktibidad nga gihimo sa SM Mall of Asia, nagkalain-laing cactus, succulent ug bromeliad ang gipakita sa mga plant enthusiast kon mahiligon sa tanom. Ang matag tanom na kantidad og 50 pesos ngadto sa 1 milyon ka pesos. Yes, sakto ang inyong nadungog. 1 million pesos. Ang BJ Regale kon Sansevieria Rorida mo'y naghakot og atensyon sa publiko. Ang maong tanom gisulod sa usa ka samin nga box aron malikayan ang pagkadaot niini ug mahilabtan sa mga tawo. Matod ni Lino Rome nga usa ka horticulturist expert, mahal ang BJ Regale tungod kay talagsaon ra kini. Personal kining giamuman ni Mr. Boyet Ganigan, Secretary sa Philippine Horticultural Society. Hinungdan nga dunay BJ Regale sa maong koleksyon. Ang maong succulent na lakip sa snake plant family. 2 years old na kini apan wa gyapon mitubo. Usa kini ka hybrid plant nga lisod buhion ug atimanon. Wala kini sa laing nasod apan dinhi lang sa Pilipinas makita. Matod pa, daghang buyers ang nagka-interes niini apan dili ibaligya sa tag-iya. Og sa makausa, kini si Marvin Gilig nagatuo susama ni Blaise Pascal nga mas maayo nga aduna kitay hustong kahibalo sa tanang mga butang kaysa nagatutok lamang kita sa usa ka butang.